So guys, I just want to show you our magic. Diba? Wala na yung anak karon. Muna siya ang pinaka VIP kayo nga. Aran ni siya ka VIP kayo nga kuan. Dungaganan guys. Kay ang magic na siya kita di na siya unsa uno kita kita hoy panan mama. Oh. Di ba? Di nakasukurinti. Kita tungod sa kadato na mo guys, ang amon kuan rice cooker. Amo lang na siya mo ngana. So na mga utan kay syempre na may mga may magic nga dungaganan ngadto. O na magic na siya. So tungod guys, kay dili na mo kailangan ang kuan rice cooker, maong amo lang siya gitbutanganan og gibo lang namon siya butanganan og spot kay para dili na siya magamit kay na naman gud may magic nga lutoan didto mo nang di na namo kailangan og rice cooker. Muna amo lang siya sunod mga kuan. Sunod na lang namo og hanger ana. Amo lang himong stock. Gisa ka lang namo kay tungod ani oh. Grabe guys, asa mo kita ging ana. May gaduan mo ing ani karon kami, na ing ani karon guys. Kay baw ba mo kita ang mga sugnod. Di ka pa ni sa kani sa Korea, kani sa Canada kani. Pila yung palit ani ma? 25,000. Oh, tag 25,000 ang sako ani guys. Ano na? Unya karon ako pag ikuan sa inyo, ipakita pag sa inyo ang among walk-in. So karon guys, mo ta sa among kuan. Walk-in shower. Di ba? Mo travel pa ka og kuan kay syempre ana jud ng mga rich kid ba. Dapat og maligo gani mo travel pa nagpila ka oras para makadto sa iyang kaliguan. So karon mo din ang dalan pa dong sa among kuan, walk-in shower. Ano siya? Lami siya kay design guys, oy. Ara siya kalami kay design. Murag basta murag og nami sa bukid pero as in mi sa bukid. Naragod talaga mi diri sa among in front sa among bay. Mura na siya guys. So unya na ako ikuan og nanamit na nako sa among kuan. Ma-surprise mo sa akong walk-in shop. Guys, pag abutin mo diri diba na pay kabaw-kabaw ang papel na pa. Hay nga, nig-abutin mo diri mo na among kaliguanan. Di ba may nakitaan? Visible magud siya, invisible. Di siya makitaan gayo kay tungod sa ka-expensive niya. Nang butang na basura, expensive kay di ba? Ta. Expensive na kayo ang basurahan guys. Unya, ipakita na ko sa inyo ang among shower. Tadan! Hello, way August. Hello guys, way August. Brown out. Burn out ya? Mao di ay. Kay ug alam mo kabaw guys, kani magud ang among kanang magic shower. Hindi brown out gani, brown out pud siya mo nang expensive siya kayo. Expensive siya kayo kay way August, patay na. Saan man ako pagligo ani? Hello. Hello, promise okay bawo nga waray day Agas. So mo din paligid sa among kuan guys. Bukid gihapon siya. Ana. Nga. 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 Babe ko yung kabaw guys. Nga. Nga. Unya karon guys, kay wala may agas. Unsa may na ho? Kita ang among magic gripo. Among magic shower. Wala agas, unsa wala pagkaligo. So magkuan lang ta, maghuwat lang tag mga pila ka hours. Wala ta hanggang so. Hoy, no. Buto na ko siya. Hello. Oh yes sir. Gayad pala niyo diha sir. Okay sir. Dali agud sir, kay maligo na gyud ko sir. Yes sir. O murag pila na ako kasi man magligo-ligo sir, mo nang magdali jud kog ligo karon. Murag mga 5 hours ko maligo diri kay murag 1 week. Kay murag 1 week lagi ko ligo-ligo sir. Okay sir. Bye. So mo to guys ang giingon, maghahuat lang daw kog mga pila ka minuto para makuha na pud ang tubig. Ang unsa ore? So mao din ni guys, ang among sulod nagtubig. Tanan. Duha ka buok ha gidala. Tanan. So ang inyo mabating guys, na siya tubig sa ilawom. Diba? Dato daw supsupon. So ako lang mo i-update niyan og nanay tubig. Bye-bye. Ayan na, may tubig na. Lo. Gimulo to. Hey. Lo. Init. Nanay tubig. Yay! Woo! Kundak-kundak pa siya. Yehey, kusog na. Maligo na ko. Nawala na po siya. Na po. Yes. Okay, mag-prepare na ko para maligo na. Kitaan niyan. Magic ni. Ito na. Maliligo na ko. Tcharan! Miss Boros. Ako ito. Malak. Yehey.
Di ba magic? Ooh, girl. Ooh, ooh. Guys, tapos na ako maligo. Og, bye-bye shower. Tapos na ako sanggaan ng mga galon. Tapos na. Bye. Thank you for watching, guys. Bye.